Hello guys, maayong buntag sa tanan. Labi na gyud sa mga nangempleyado, mga nanarbaho. Tingali, wala gyud ganahan sa atoa nga taliwala sa atoang mga pagpaningkamot, mga paghago para sa kumpanya nga atong gitrabahoan. Nga wala man lang na recognize or wala man lang ta na promote sa atoang mga paghago. Samantalang adunay mga pipila ka mga tao nga atong mga kaubanan nga nanarbaho usab sa kumpanya nga paspas man kaayo ang ilahang nga promosyon, paspas kaayo ang ilahang nga pag-usuwag dira sa otoridad sa atong kumpanya nga gitrabahoan. Samantalang ang uban usab kanato or kadaghanan sa atoa nagpabilin man sa ubos nga kahimtang sa pagpangempleyado. Now, karon ato ang hisgutan kung unsa maning unom ka susi aron nga ikaw ma-promote sa imuha nga trabaho. Una, always arrive a few minutes early for work and then stay at least a few minutes late. Buti pa sabot na kung manarbaho ganita, dapat dili ta kanunay late, kung dili dapat wala pa ang time in or wala pa ang oras sa pagsugod sa trabaho, naa na ka dito waiting na ka dito para sa pagsugod sa trabaho. Unya kung mauli pud ta, kung timpang uli na, dili pud ta maglumbaanay dito sa biometric o kaya sa uh, logbook para mag-log out. Kung dili, magstay usa ta og pipila ka mga minuto kay makita kana sa ato ang mga boss nga importante gid sa tuwa ang kumpanya. Ikaduha, do not allow personal issues. Kung naa kay mga personal issues sa imong pamilya ba, kauban ba sa trabaho, ayaw dalahas trabahoan. Mabito ng uban ng mga kumpanya, ginabawal gyud ang pakikipag-relationship sa mga kauban ng mga empleyado. Labi na gyud sa mga single o sa mga single na mga dalaga o ulitaw, ginabawalan gyud ang pakipag-relationship kay aron dili maapektuhan ang ilaha unyang pagpanarbaho. Kay buot sa kumpanya nga samtang naa ka sa ilaha nga building, samtang naa ka ingon nga nag-duty sa ilaha, dapat focus ka sa imuha nga gitrabaho. Ikatulo, never complain about your pay. Ayaw pagbagulbol kung gamay ka og sweldo. Kay unang-una, sa diha nga nang-apply ka anang kumpanya, siguro gisuginlan ka kung pila ang imuhang sweldo. So kung nakulangan ka sa imuhang sweldo, sa diha nga ting sweldo na, ayaw og bagulbol. Kay unang-una lagi nasahid ka ng daan. Imbis na magbagulbol ta, magpasalamat na lang ta sa Ginoo nga naatay trabaho o gisweldohan ta, unlike sa uban na wala gyud trabaho bisan og nang-apply pa pero wa gyud madawat. Ikaupat, ask your boss from time to time. Pangutan-a ang imuha nga mga boss kung naa kay gikalibugan, kung naa kay gusto i-improve sa imuha nga trabaho. Ayaw og kana bitong ayaw og kaulaw nga moduol ka sa imuha nga boss nga mangutana kung unsaon nimo ni, labi na kung wa jud ka masayod kung unsaon nimo paghimo ang mao nga buluhaton nga gihatag sa imuha. So mangutana ka kay para matabangan ka nga mo improve pag yun ang imuha nga performance dira sa imuhang pagpanarbaho. Ikalima, work with your head. Unsay buot pasabot ana? Kung manarbaho ta, gamiton gid nato atong utok, atong pangisip nato. Di lang ato ang kamot, di lang ato ang nga skills, kundi gamiton nato ato ang ato ang pangutok nato atong mga panghunahuna. Kanunay gid nato nga hunahunahon sa tanang higayon sa atong pagpanarbaho kung unsaon nga mag-improve ang ato ang nga pagpanarbaho o unsaon aron na mas effective pagid ta nga empleyado dira sa kumpanya. O katapusan, don't continually badger your boss. Ayaw sige og sulti sa imuha nga promotion or ayaw sige apply og promotion sa imuha nga boss. Ayaw sige hatag og request para sa imuha nga promotion. Kundili, let your work do the talking. Kaya nga naman,
Basin baya og si tag request og promotion pero ang atong boss nakita niya nga di matangayan na i-promote. Unya ma-irita unya, ma-irritate unya siya. Imbis na ma-promote ka basin unya og paantuson ka og taas na panahon, hantod nga ikaw na lang ang mo-surrender kay di gid ka ma-promote. Manang dili ta sige og request for promotion sa ato ang pagpanarbaho. Ipakita na lang nato ang ato ang trabaho, ang atong agi sa pagpanarbaho. Ug ang agi sa atong pagpanarbaho mao na lang ang ato ang himuon na credential alang sa ato ang promosyon. Kana lang og daghan kay salamat. God bless everyone.